suwayan nato ning daginot ning video nga gihimo sa usa ka CFD kay murag na mo po'y punto gamay ato ning hatagan og kamatuoran ning video. So ato ni tanawon dayon atong tubagon ni linya by linya. Dara ang video. As per experience diri sa ato nag-cast out og demon possessed diri sa simbahan. Dako kay babae, di gyud kapugong. Una sa tanan, kani akong testimonyo naanit testimonyo ni diri sa simbahan nga naay pag-cast out. No, ako ning gisulti nga supernatural gyud ang kaning nahiaguman og nawitnessan sa mga kauban nato sa simbahan og pastor, no, nga nag-cast out niini nga usa ka babae niya taliwas or kabaligtaran, no, lahi sa ako sa experience nga naay nasudlan niya gi-cast out kaysa atong akong nawitnessan. Okay, so testimonyo ra na. Ayaw gid mo diretsog tuo lagi. Na ay mo diretsog tuo. Atong tan-awon kung kini ba kamatuoran ba ni iyang gipanulti. Tanawa ang caption diri. Grabe kayo ga caption. Ayaw gyud patuga-tuga pastor og hingilin sa yawa kay basin maparihas ka sa usa ka pastora. Na ayaw ko nagtuga-tuga. Kani sila murag nagtuo ni sila nga sila ray mukas out ba. Ato ning pakiton una sa Biblia nga dunay nag-cast out og mga demonyo nga kung imiingon tag authority kay ang gipasabot aning authority kundi ko masayo kana bang authority nga sila ra mo'y maka-cast out. Ato ning tanawon kay taas pa man ako nang kuanon unya pero ato sa ning i-debunk ning iyang giingon nga unsa to wala kuno kung walay authority tingna ato lang tan-awon kung naa ba ni authority ni mga tawhana. So una diri sa Matthew chapter 7 kay dili kuno no ayaw kuno patugah-tugah. Kuyawan ni nila. Nagtuo ni sila ray maka-cast out og yawa. Unya ato tan-awon diri sa Matthew 7:21 21 ta maguna. No, ingon diri nga not everyone that saith unto me dili ang tanan ingon Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundili katong nagabuhat sa kabubuton sa pagmamahal nga naatuwa sa langit. Naa sa langit. So kani ingon diri daghan unya nga moingon kanako adtong anang adlaw Ginoo. Wala ba kami nanagna pinaagi sa imong ngalan o sa imong ngalan? Og sa imong ngalan nagpalayas og mga demonyo, mga yawa. And in thy name done many wonderful works. Kani mga tawhana mo ni sila. Kay nakabuhat ni sila ani. Ang usa kang authority hayang giingon ani. Anyway, mo pamayahang gibat-bat ato lang ng tagsa-tagsaon. So kini makita nimo nga bisan dili iya ni Kristo kay giingnan man ni Kristo at ingnon man niya. Basig kani sila, hapil ni siya nga ingnon, no? Daghang kay manghingilin og yawa, pero makabuhat na sila na pero tanawa. Dili na siya maoy basihan sa kamatuoran. Kunya ayo mo pangangkon nga kamo ra poy, grabe na gipangangkon ani nila. Murag na poy implication nga pagpangangkon nga sila ray makahingilin og yawa. Tanawa kay naman na siya ingon unya. Ako man nakita ang video ingon diri ni Jesus Christ, and then will I profess unto them, no? I believe with all my heart nga kamo nga mga wala mo'y relasyon sa Ginoo nya nagpalayas og demonyo unsa pa ninyong ginahimo. One day ingnon jud mo ni Jesus Christ nga I never knew you, depart from me ye that work iniquity. No? So kana inyong mga ginahimo karon lagi mo panghambog na kay dili na mo'y basihan. Okay? Kay daghang mga tawo unya nga wa na ilhan ni Kristo. Kay nga naman again, ang pagpahawa sa demonyo dili man ni tungod nila kundi tungod ni sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Mo na nga sa ngalan ni Ginoong Hesukristo mo ni nag-cast out sila mga devils. Kunya tanawa ang ingon diri nga nag-cast out sila devils pero giingnan ni Kristo nga magbubuhat ra sila og dautan nya wa sila mailhi. Bring ye all. Naghatag bitawg tithes pero dili man all. Tithes ko no pero 7% ra. Binuang. Katarong sa atong sabot nga 10%. Murag astig mo simbahan, hilasa do. Magleson magaling mo upili. Nya mura mo astig simbahan, pakulaw ra man mo.
Wala nagkiling! Mura mong santong sa ikabuga ninyo? Limaho ba magaling mong ilo? Ay! Kapila ko kasugat o mas libo sa ilo! Nasiyante kasi ba? Sa tila ninyo. Wa ikabuga wa kinsa. Mugawas na magsimba. Arit-aritis mo lang sabay-sabay kalimutan mo. Mura po kung sa aritisa, patabas bubot. Manundong ka ng wamos na milyonaryo na mo. Pitoy aritis, sundog-sundog ka, kalukalo. Asa, bukay-bukay. Lema, hilasan ka ba? Wa ikabuga, mura kinsa. Mura tagas nagsungay, muso ko nagbasto. Wa ka mo ikabuga na! Oh, asa mang otoritiha ni be? Okay? So, biblically speaking, wala na. No, hagba na dayon kay kaniyang gipang istorya dili ni siya dili ka matuuran. Dapat lang giron. Ay, mo na. Walay bersikulo. No? Munigingon nga kapitulo baba, bersikulo dila. Ni apoy mga pastor diri atakihon mi among walin. Kay wala may gihisgutan nga bersikulo, puro raman niyaw-yaw. No, ato tanaw. Another punto, unsa pa? We believe na ang mga iya sa Ginoo dili na maposes. Mao na mga CFD, walay iya sa Ginoo nga maposes ang demonyo. Mao na i-challenge ta mo, pangita kuno mo sa Biblia nga iya sa Ginoo nga naposes og demonyo. Ang unang nasudlan demonyo kinsa man? Si Judas. Walay na poses na devil possess nga iya ni Kristo. Ngano man? Ang iya ni Kristo, ay wala sila kabalo, ang iya ni Kristo naa nay espiritu ni Kristo. Tanaw na to ning kita natay mga verses kani sila wa puro yaw-yaw rin iya. Roma 8:9 ingon diri, but ye are not in the flesh but in the spirit, if so be that the spirit of God dwell in you. Ang espiritu sa Dios mopuyo na kanato nga mga anak sa Ginoo. Now if any man have not the spirit of Christ, he is none of his. Mo na nga ang atong nadawatan, verse number 14, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Dunay espiritu sa Dios katong mga anak sa Dios. O karon kay naa man nato ang balaang espiritu unsa may giingon diri sa unang Juan 4:4. Unang Juan 4:4 ningon, ye are of God little children, iya mo sa Dios, and have overcome them, because greater is He that is in you than he that is in the world. Mao na akong balikon, walay iya sa Dios nga maposes. Ang Diyos ni Abraham! Ang Diyos ni Isaac! Ang Diyos ni Jacob! Mga anak ko! Langtay ka mo, mga anak ko! Mga anak ko! Pag matindaan na gayon ka mo, mga anak ko! Eva! Eva, tugalan ko ikaw! Ando ka sa mga pinilalan ko ni Eva! Nagtinguha pa din! Ginagawa mo? Eva, sa mga tanong ko ang Eva! Nagtinguha pa yun sila ni Eva! Para na kumura na siya drama. Bayo! Yes! Never be again. Never be again. Never be again. Yes! Look at that anointing. Look at that anointing, Holy Ghost. The baptism of the power of the Holy Ghost. Yes! Look at that. Rukasakarama. Yes, that's right. Yes, yes. In Jesus' name. Yes. Take it. Yes. Take it. Fire! Fire! In Jesus' name. Fire! In Jesus' name. Fire! In Jesus' name. Go. Yes. Yes, take it. Kumura na siya drama. Yes. In Jesus' name. Now in Jesus' name. Now in Jesus' name. Now in Jesus' name. Now in Jesus' name. Look at that anointing. Look at that anointing. The anointing is here. Look at that. Look at that. Look at that. Look at that power. Kumura na siya drama.
Napabilis na yan. Pura na siya drama. Ano si Perluhot sa ngalan ni Kristo? Ayaw ko kabog-abuga. Luhot sa ngalan ni Ayaw ko kabog-abuga ako. Luhot sa ngalan ni Kristo. Ako! Pura na siya drama. Luhot sa ngalan ni Kristo. Okay, sub. Kanaog Ginoo, Lord. Yes, Lord. Dito pa kayo. Pura na siya drama. Tulo Ginoo. Fire of the Logos. Jesus. Fire of the Logos. Out in Jesus. Luhot sa ngalan ni Kristo. Out in Jesus mighty name. Nasakitan John. Nasakitan John. Sige, John. Sige. Out in Jesus mighty name. Sige. Kulang pa ka. Kulang pa ka. Ano nga ang iluwasan in the name of Jesus Christ. Pura na siya drama. Sige. Binuhat sa langit. Oh, sige. Oh, gawas na. Very good. Kanang mga naposes, dili na iya sa Dios kay wala na espiritu ni Kristo. Karon ang pangutana, kinsa man ang nangaposes? Ipit na yun, tahanig yun. Wala na lang akong simbay. Uy,